Juan Kapitulo 18. Gidakop si Jesus. Human si Jesus makapamulong niini, mitabok siya sa sapa sa Kidron kuyog sa iyang mga tinunan. Ni adtong dapita may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya nakatultol niining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardiya sa templo ug gipadala sa mga kadagkuan sa mga pare ug sa mga pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila ug miingon, "Kinsay inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazaret." "Ako siya," miingon. Si Judas nga nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pagingon ni Jesus kanila, "Ako," miatras sila ug nangatumba ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsay inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazaret." Sila mitubag, "Giingnan ko na kamo, ako si Jesus. Kun ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo gilabti kining uban." Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, "Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako." Unya si Simon Pedro nga may espada milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pare ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Si Jesus sa atubangan ni Anas. Unya gidakop si Jesus ug gigapos sa mga Romanhong sundalo ug sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hudyo. Gidala nila si Jesus unang ngadto kang Anas nga ugangan nga lalaki ni Caifás. Si Caifás mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifás mao ang nagtambag sa mga Hudyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Jesus gilimod ni Pedro. Si Simon Pedro ug ang laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Pibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug nagsulti sa babaye nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babaye nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" "Dili oy," mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug ang mga gwardiya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Si Pedro mibarog uban kanila aron miinitan usab siya. Si Jesus gisukit-sukit sa pangulong pari. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sa sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako? Maoy pangutana ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan, "Nganong nakaako ka pagsultig ingon niini sa pangulong pari?" Si Jesus mitubag kaniya, "Kung may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ania dinhi. Pan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Unya ginapos gihapon gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifás nga pangulong pari. Si Jesus gilimod na usab ni Pedro. Sa laing bahin nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" Apan milimod si Pedro, "Dili oy." Unya usa sa mga ulipon sa pangulong pari ang paryente sa tawo nga giputlan ni Pedro og dalunggan nangutana, "Dili ba ikaw man kadtong akong nakitan uban kaniya didto sa tanaman?" Ug si Pedro miingon na usab, "Dili." Ug diha may mitutugaok nga manok. Si Jesus sa tubangan ni Pilato. Unya gikan sa balay ni Caifás, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudyo wala mong sulod sa palasyo kay dili sila buot mula pa sa balaod sa ilang tinuhuan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila, "Unsa may
inyong sumbong batok ni ining tawhana. Sila mitubag, dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon kanila, dadaan ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudyo mitubag, wala itugot kanamo ang pagpatayg tawo. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Hesus sa iyang paghiskot unsang paagiha siya mamatay. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Hesus ug gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Hesus mitubag, imo ba kining kaugalingong pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudyo bagod ako, ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang natugyan kanimo ngari kanako, unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Kun ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sayop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Tungod ni ini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini ako natawo ug mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Si Jesus gihukman nga patyon. Unya mibalik pagula si Pilato ug giingnan ang mga Hudyo, wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Pan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Sila misinggit pagtubag, dili siya, si Barabas maoy among gusto. Si Barabas usa ka tulisan.